Pilya, tungod kay wa nimo tumana ang among gisugo nimo. Tungod lang sa usa ka tawo. Daghan ang naamong sa kabuang ni Magno. Usa may gusto nimo na ko buhaton aron mahunong naning tanan. Unsay mahunong? Wa na kay chance, Ophelia. Tungod kay imong giusikan ang among panahon. Dako na o kadaot ang gihimo ni Magno sa among Pinoy-anan. Wa na'y kapasayloan ang iyang gihimo. Kung si Magno mauray na kasa, nganong iangin pa man ninyo ang mga inosenteng tao? Pangutan-a imong kaugalingon, Ophelia. Kung imo palang gisunod ang among gisuko nimo, wa na unta kay problema karon. Ang kinabuhi ni Magno, dili papaigo aron ibayad sa imong iyang akong dali ay ka ba? Ay! Ay, daghang storya na unsa. Samo kasi po sa samo kasi. Tangan ay. Kabaw sa ta guys. Ay, baw sa ta ha. Baw sa ta ay. Katan ay. Paring kamot sad karon di ka makat. Ay. Kana lagi yung video nang yawa gyud. Bahis ka. Oo. Tama na oh. Mali taas kay mo ha, oh? Saan naman ta? Ay, silot-silot na ko ano. Silot ta. Sumawala mga... Unsa pa'y mahitabo? Unsa pa'y mahitabo? Gibog na skiran di. Mga guys ha. Silot yan.